Pila naman ka kilo? 6.6 kilos naman, me. Buyag naman ni ang bibi ni mama kay 6.6 kilos naman. Ano? Ay. Magbangon ka. Bangon. Bangon na. Up, up. Bangon ka? Ah? Magbangon ikaw? Magbangon na ka? Up na! Up na dayon! Up na dayon! Andiyan man na. Ha? Oh, masama na po na imong naong. Masama na po na imong naong, anak. No. Sabot po kagibidyohan ba? Pangit naman itong cellphone, be. Mura naman kag puti sa naong hinuon. Mura naman noon kag puti sa imong naong sa cellphone ni mama. Pangit man ang cellphone ni mama, Pard. Na? Ay! Pakita ko sa imong bangon, be. Unsa to imong bangon, be? Unsa to bangon ni Baby Kiden, be? Andiyan man. Nagpuyo naman din doon eh. Kagaina sigira kag bangon na. Kasabot kag ibidyan ka. Lo. Sige. Sige, bangon. Sige, ning kamot. Bangon jud, ning kamot. Ning kamot bangon. Ning kamot bangon na. Oy. Bangon na. Oh. Ang dudong ni mama mo na. Ang dudong na ni mama na. Pangit naman cellphone ako. Nakula na magkuha. Kiden. Bangon na. Sa tayo mo bangon gani. Pa nag-indog yung ulo kagain abtik kayo. Kaya inaabtik kayo ka nagliyok-liyok ka, mabangon ka. Nga. Ang kidin ni mama na gamay. Ang buyag naman na nabibi. Mabangon judo. Bangon. Sige, pangusog. Exercise mo na. Exercise. Ay. Mura magagdiputi sa naong biyoy lain may cellphone ni mama. Sige, bangon. Sige, bangon.